Bakawan sa Barangay Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu, gisanapan sa daghang basura. Subay nini ang senro. Misaad nga moabag sa mga kawani sa barangay pagpahigayon o coastal clean-up sunod simana. Si Luan Mirondina sa report. Naabtan namo kining mag-apuhan nga puliki sa pagpanguha og mga basura nga nadagsa dinhi sa Bakawan sa Sitio Turil, Barangay Kanhulaw, sayo kaganihang buntag. Giantos lang nila ang kainit sa adlaw, makapanguha lang og plastic containers nga mamahimong mapatimbang. Ang iyang mga apo nalipay sab kay nakakuha og mga duwaan gikan sa mga basura sa dagat. Plastic, mga kahoy, mahalin maning kahoy po. Netay dis ang bugkos. Makapalit si bugas. Sudan, sabon. Yung eskwela ni, makakuan sa kubaon. Ang basura nga mo'y gikuhaan og panginabuhian ni ining mag-apuhan ang nakahatag usab og dakong peligro sa halapad nga Bakawan sa Barangay Kanhulaw nga mo'y nahimong Pinoy-anan unta sa mga isda. Matud sa mga opisyal sa barangay, posibleng gikan pa sa mga silingang dakbayan ang naasoy mga basura apan tungod kay paburman ang sug dinhing dapita, hinungdan nga ang tanang basura anhi dinhi matipunog. Mato ni Konsehal Magdalena Biring, Chair sa Committee on Solid Waste Management, dili maato sa barangay ang pagkuha niini mga basura sa Bakawan, hinungdan nga midangop sila sa senro. Misaad ang senro nga mopahigayon sila og coastal clean-up karong Martes uban ang mga opisyal sa barangay. Kana siyang hugyayon na probably ma-regular na tungod sa current ron sa tubig sa hangin pod nga moabot diri sa ato. Mao na nga probably di gud mahurot na tugkuha ang maong ginaghanon, but anyway ato ginangkuhaan gyud regularly. Gawa sa coastal cleanup, naglaraw usab ang barangay nga magbutang og net aron di na makalaho sa Bakawan ang madagsa nga mga basura. Dako-dako gyud nga funding kay ang kuan gyud sulbad ra gyud ani ma'am nga dili nakasud ang basura, butangan ni siya net. Oh, ya kuanan ang katong net, kuanan pamantog haligi ng mga guod ba, ya simentohon sa ilahom. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besdak.